Si Sir Leonard Hontoria sa Pag-ibig Fund o ba nato karon live via Zoom. Sir, maayong buntag nimo sir. Mayong buntag, Ma'am Michelle, og sa tanang nagapaminaw sa DXDC. Yes po. Mayong buntag. Maayong buntag sir. Gawas sa atong hisgutan karon sir katong inyuhang nagpadayon nga promo sa Pag-ibig Fund para sa atong mga rider Sir Leonard. Naasa tay duha ka pangutanan din hinga ako nga dawat karong buntaga para sa inyo ha sa Pag-ibig Fund sir. Unang question nila sir ni Nanay Hentosa man yata to ihang name sir no. Ang iyahang pangutana pila daw ang pwede nga ma-loan sa Pag-ibig Fund sir. Pilang maximum ba na amount? Opo. Yes po. May buntag sa tanan sa katong nagpangutana sa ato ang Pag-ibig. So ang ato ang pwede ma-loan sa Pag-ibig Fund kung first loan nimo is 80% sa imong total savings, and then dapat naka 24 months nagahulog sa Pag-ibig Fund. So 80% atong regular savings ang atong pwede ma-loan. Sige, so kato ang pwedeng i-loan no. Ang mga qualified mag-loan sir para sa kasayuran sa atong mga members sir. Opo, ang pwede ma-qualified aning ato ang Pag-ibig loan is dapat Pag-ibig member, so naamoy remittance, dapat nagahulog mo monthly sa inyong Pag-ibig savings. So pag nakaabot na mo og 24 months, pwede na ta maka first loan. Then pwede ni siya sa self-employed o mga employed na mga members. All right, maraming salamat po Sir Leonard sir. Next question. Sa atong mga senior, mga nanay-tatay, mag-60 na gyud sir, na inangutana dinhi kung naapod ba sila'y makuha ingon nga mag-senior na sila sir, unsa ilahang mga pwedeng makuha, ma-avail diha sa Pag-ibig Fund sir. Yes po. Kung kita Pag-ibig member, then gikan sa sugod sa atong paghulog or pagpamembro sa Pag-ibig Fund, makuha na to tanan pag mag-edad na ta og 60 years old. Imong gi-save diri sa Pag-ibig Fund, mabalik na sa imo kay si Pag-ibig savings man ang atong programa. So tanan nga gihulog nimo plus ang atong dividendo, pwede na to makuha pag edad na to og 60. So that means sir, og atong klarohon kay naa man goy sumpay ni nga pangutana niya ngano daw walay pensyon no sa Pag-ibig Fund. Ngano daw si SSS lang. So tama ba to sir? Mao to imuhang tubag no? Savings program si Pag-ibig. Yes, Pag-ibig po is savings program and housing loan program lang gina-offer. So ang atong pension is si GSIS either or si SSS po ang naga-pension sa ato ang mga empleyado. Oo. So, for example, sir, mga sa siguro sa iyahang hangtod siya nagsaysenta, ang iyahalang na hulugan na contribution na alang sa napulo. Nya, dugay na kayo to, sir. Pangutana, naa pa ba to, sir, kung 60 anyos lang member? Opo, kung nagahulog man jud ang iyang employer, kasi employer man jud ang nagarimitan na makita na sa atong system dire, so mabalik na tanan sa iyang sa membro, mabalik sa membro ang katong gi-save sa iyang employer or gibayad sa iyang employer. So with interest na siya, with dividend, so tanan na siya makuha ni member pod ma'am. Opo, sige. Naman gud koy usahay ma-encounter pod nga question sir nga murag dugay na gidaw ka itong mga siguro 5 lang daw to ilahang mga nahulog before nya murag wa na sila confidence nga naapa to kay dugay na lagi kaayo mga dalagang ulitaw pa daw sila karon mga senior na. Pero tama ba sir? Basta kay nahulog to siya naa gyud gihapon to siya sir. Yes po, basta nahulog ni employer ang inyong remittance, makita na diri sa atong system, mabalik na sa inyong tibuok. Sige po. Sir, kung dili ko sigurado nga naa pa ba to akong mga savings sa una, di ko sure kung pila, pwede raman ko mo adto sa Pag-ibig Fund sir no, sa office, mangutahan ako sa ako ang status kung kumusta nga ako ang mga savings sa Pag-ibig Fund. Pwede ba himuon na sa atong mga members sir? Yes po, pwede ta mo adto sa atong pinakaduol na mga branches. So natay Matina, Lanang ug Bahada, magdala lang ta og valid ID para ma-verify ang inyong record diri sa atong system. All right, sige po. Salamat kaayo Sir Leonard sir. Unsa inyohang mga pahibalo gani sir? Kumusta ang atong promo diha Sir Leonard? Katong atong para sa atong mga rider sir. Opo, amon lang gina-remind ang atong mga Asenso riders like Grab and Food Panda members or riders. Ang ato ang raffle promo extended hangtod July
15, pwede pa ta magpa-membro sa ato ang Pag-ibig para maka-appeal ta sa ato ang first preliminary draw karong July 27. So kung diin makadaog kita og brand new nga motor, 20,000 cash, smartphone o uban pa. So unsa pa inyong ginahulat, magpa-membro na ta para maka-appeal ta aning Asenso Raffle promo na hatid sa inyo ni Pag-ibig Fund. Sa lugang kasayuran, sir, naman tayo active na Facebook page, sir, no? Apo, natay Pag-ibig Facebook page. So, makita lang po siya sa website. Pwede rin ninyo adtuon po. Alright. Sige po. Salamat kay Sir Leonard. Sir, nagpadayon ba sa bagatong capturing sa ato ang Pag-ibig Loyalty Card Plus? Opo, available po ang ato ang Loyalty Card Plus karon diri sa Bahada branch. So, medyo dagan-dagan tag cards. So, pwede na ta magpa-capture po diri. Alright. Sige po. Pila ganitong bayad, sir? 125 po. Then, ayaw kalimot, pagdala og 2 valid ID o Okay. kung namoy birth na lang, pakidala o kung minyo mo, dala na lang po ang marriage contract para kung na yung mga i-correct sa inyong record, dili na ta magbalik-balik. So, may buntag sa tanan. Okay. Salamat, Sir Leonard Hontoria, mga kasama sa Pag-ibig Fund. Until next Monday po, sir, no? So, si Pag-ibig Fund, mga kasama, uban nato kada Lunes. Kung naman may encounter nga questions or clarification sa Pag-ibig Fund, pwede rin ipaagad din sa atong Sibiyahanan kada Lunes kasama. Salamat, mga kasama. Please i-support nga i-like o mag-subscribe sa atong YouTube channel sa DXDC 621 RMN Davao.